Pasok kami pero exit ay ayog sundin naman to. Oo. Exit kami wala na dito na. Negro lagi action pre ana ka. Batari ka. Na to luyo nakita mo nanang mabuang eh. Lipot pa. Tanaw ginato pre kisay bright na to ron. Wala ka. Oh, lipot ang mabuang. Patugtog lang gyud ko, ha? Na. Ya. Rolling action. Anang mga buwang ay nilipot pa. Aron tanaw na to kisay bright na to ron. Magpatugtog lang gyud ko diri. Pikas ka mo. Ato, uspan. Ini di kaputay kung ganito na. Gak suka. Natuk. Bawa din tayo. Suka lagi dua. Kata mah.